Try Joy 4, 19 pesos SRP. Kayang umabot hanggang 1 buwan under regular washing conditions. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Okay, yan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon. Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Okay, ang atong pizza karon. Pizza 12 sa bulan sa Agosto, tuig 2018. Maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Okay, mga higala, no? Mga tinahod nga tigpaminaw. Ang atong pag-aisgutan karon mao ang mahitungod sa adlaw nga igpapahulay. Kay do na may gahangyo god nga mao ni himuon natong tema karon. Although nahisgutan naman ni nato sa miagi natong mga tulumanon. Pero kay doon na may hangyo, mao nga atong usbon, pero kining kausaban, no, kining pag-usab na to, atong dugangan pa ang emphasis o pahimugat, no? Adlaw nga ipapahulay. Atong hinumduman nga sa Biblia, ang atong Ginoong Hesukristo, giakusahan nga naglapas niya ng sugo sa adlawng igpapahulay, no? Giakusahan gani dili lang kay kana naapatoy ubang mga akusasyon bato kaniya ug usa lang ng akusasyon nga siya galapas sa adlawng igpapahulay. Ang naghangyo nato atong tukion ko nun kay buot siyang masayod unsa ang barugan ng Katoliko kay sa ubang mga gitudlo sa Katoliko nga niadto wala siya kasabot apan nakasabot na siya sama kuno anang larawan kumpisal sa pari ug uban pa pero kining adlong igpapahulay wala pa niya masabti. Ug unsa gayud ang gitudlo sa Katoliko mahitungod niini kung tinuod ba ang akusasyon sa atong mga igsuong Seventh-day Adventist nga ang Katoliko galapas sa adlawng igpapahulay. No, ato lang pasiuna nga kung ang Katoliko giakusahan nga naglapas sa adlawng igpapahulay dili na bag-ong butang, no? Mismo ang founder si Kristo giakusahan po niya na suko ng iyang simbahan o iglesyang gitukod giakusahan. Well, igo ra siya por naliwat sa founder nga giakusahan nga naglapas sa adlawng igpapahulay. Siyempre, lawas good niya ang simbahan, no? Lawas nga mistiko. Ang iyang katawhan, matud pa ni San Pablo, lawas. Lawas ni Kristo. So, kung si Kristo giakusahan, mausab ang lawas giakusahan. Kaya siya raman na. Now, ang pag-akusar, no? Ang pag-akusar nila nga ang Katoliko galapas sa adlawng igpapahulay. Siguro mahimo siguro sa personal nga mga Katoliko sa ilang binuhatan
sa pag-obserbar anang day of worship o adlaw nga igpapahulay, siguro doon na gyoy nakalapas. Pananglit ako, doon ay sugo ang simbahan nga mao ni ingon ani ta magsaulog sa day of worship. Adlaw igpapahulay, likayan nato ng mga buhat nga wala masubay sa diwa sa pagsimba sa Dios. Now kung ako nang lapason, naglapas ko. Pero ang gitumbok nato diri nga paglapas kanang pagtulunan mahitungod sa adlaw igpapahulay. Kay ang pagbalhin ko no niini gikan sa 7th day of the week, Saturday ngadto sa unang adlaw semana nga maong Domingo para nila violation. Pagsupak sa sugo sa Dios. Now ato lang timan-an nga dili gyud ta kabasa sa Biblia nga paglapas ng pagbalhin o kausaban. Napa sila himuon nga argumento nga ang sugo sa Dios dili mausab kay ang Dios doesn't change, dili mausab ang Dios. Tinuod ba na? Pero kung maghisgot gutag balaod, atong tanahon ang nature sa balaod. Kung ang nature gani sa balaod natural o moral, dili na usbon kay natural man na. Pero ang nature gali sa balaod, ceremonial, meaning pwede pang mausab, no? Mahimong usbon. Tagaan mo na kog example, kanang tuli. Ceremonial law man na. Bisan gani kanang mahitungod sa kalanon. Ang mga ceremonial nga butang sa daang kasabutan, matapos na sa bag-ong kasabutan, espesipikamente sa kamatayon ni Kristo. Katong giingon ni San Pablo, Colosas 2:14 hangtod sa 17. Di ba? Landong ra kuno na siyado sa tupad dili hingpit. Gipaabot ang hingpit nga kinsa may mudala ana si Kristo. Si Kristo mao ang fulfillment sa balaod. Kay sumala sa Buhat 13:39, timan na to ha? Buhat 13:39. Sa bag-ong kasabutan, ang mga Kristohanon dili i-justify o dili matarungon sa balaod ni Moses. Ngano man nga dili matarungon ang mga Kristohanon sa bag-ong kasabutan sa balaod ni Moses tungod kay sa bag-ong kasabutan gud lahi naman pud ang mediator. Dili naman si Moses. Ang mediator sa New Covenant, Jesus Christ, di ba? Sa Hebrehanon 1:1 hangtod sa 2, sa karaang tugon, ang Diyos nakikistorya pinaagi sa mga propeta. No? Apil na Moses anak. Di ba? Pero sa kaulahiang mga adlaw, bot pasabot, sa bag-ong kasabutan, ang mediator, bugtong ha, mausa, si Jesus Christ. Maong ang balaod ni Moses, pag-abot sa bag-ong kasabutan, ang katumanan ana, Jesus Christ na. So, ang himuon natong mediator, meaning ang source sa atong mga pagtulunan, gikan na ni Kristo. Dili na gikan ni Moses. Tingali mo ingon ka nga, kanang napulo kasugo beritas, gihisgutan man na sa panahon ni Moses. Unya, sa kang Kristo, bot pasabot, giwala na ba na? Giusob na ba na? No. Atong tanawon ang nature sa balaod. Kay kung maghisgot ganig moral law na bisan pa sa bag-ong kasabutan, mismo ang founder iyang gipili nga maura gihapon. Pero pinaagi na niya, meaning sa iya na nga interpretation, sa iya na nga pagpahiluna sa balaod, dili na sa daang pagsabot sa balaod. Di ba? Meaning kung giunsa ni Kristo pag tudlo ng napulo kasugo, bag-o na dili na daan. Kay katong sa daan, dako kay kalainan. Di ba? Kana lang laging makalapas ka sa adlaw igpapahulay, isipon na nga krimen. O patyon yuga. Diretso. Death penalty na yun. Batuon ka hangtod mamatay. Grabe. Di ba? Mananapaw ka. Na amampunas na pulo kasugo. Bawal man na. Moral law man na. Kung makalapas ka, death gihapon. Sintensya andahin kag death, batuon ka hangtod mamatay, di ba? Pero pag abot ni Kristo, dili na sa tupad doon na ipag-usab. So sa bag-ong kasabutan nganong dili isipon ang mga kausaban nga violation of the law,
tungod kay dili man nagsama ang daang kasabutan ug bag-ong kasabutan atong basahon, pero bantay ta kay naay gamiton sila nga sitas, no? Nga kanang ilang isupport nganong pagsupak kuno sa balaod sa Dios ang pagbalhin gikan sa Sabado ngadto sa Domingo, no? Gikan sa 7th day of the week ngadto sa Domingo. Usa sa ilang gamiton ana kanang sa tagna ni Daniel sa City 25 nga moabot ang panahon nga dunay tao o grupo ba nga kining mag-usab sa balaod o mag-usab sa balaod. Unya ang ilang gitumbok ana mao kuno ning Katoliko ron para sa daghang kay gipang-usab. Nya apil na nang kanang gikan sa Sabado 7th day of the week ngadto sa unang adlaw semana. Now, mga igsoon atong bantayan, no, kung magtuon tag church history o history of salvation. Kana kung Daniel City 25, kung ato ginang tun-an pag-ayo, daghang mga scholar ang nagsulti nga ang gitumbok diha nga kasuguan pa na sa daan, old covenant pa na. Oh, unya ang katumanan ana panahon pa na pod sa covenant sa daan, si Antiochus Epiphanes. O sa ang pag-pronounce ana gyud sa katong sa in English, Antiocho Epiphanes. Antiochus basa ana, Antiochus Epiphanes kato siya. Dili lang ko ka detalye giun sa niya na gisupak na niya, gilahi. No, gilahi. Dili lang ko mo detalye, tun-i lang ninyo ang church history o history aning Biblia. Ug unsay history dire, okay, naaman po history pero naapod nooy mga legend, naapod nooy mga kanang parable. Oh. Pero ang gitumbok ana kato si Antiochus Epiphanes. Antiochus Epiphanes. Ang Jewish covenant pa na nga gipasipalahan niya, wa siya mosunod ana, naghimo siya iya. Naghimo siya iya. Siya ang gitumbok. Dili ang bag-ong kasabutan nga mao na ning Katoliko karon ang gitumbok ana, kay kung maghisgot ag bag-ong kasabutan duna gyoy mausob bag-o god. Ani basahon ko diri sa Jeremias nga ang bag-ong kasabutan duna gyud pag-usob kay lahi man nga kasabutan, no, sa tagna atong basahon. Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 ngadto sa 32 giingon, nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo ako bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel ug sa Huda, dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila sa dihang gikuha ko sila gikan sa Ehipto. Oh. Wala nila tumana ang maong kasabutan bisan og ako sama sa usa ka bana ngadto kanila. So ang gitagna nga bag-ong kasabutan unsay giingon diri sa gibasa nato, dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila. So mao na kay dili naman sama ang bag-ong kasabutan, no, sa tagna, mao nang mag-expect gyud tag mga kabag-uhan nga dili sabton nga paglapas sa sugo sa Dios. Unsa may example ana? Presa nang tuli, seremonial man na. O giilisdan man na. O kuan kanang bautismo, o gipasabot. Implicitly ang uban gali literal mga ilang pagsabot ana, no? Kanang sa Kolosas 2:11 nga gihisgot kuno og circumcision pero dili na kuno tong circumcision nga katong karaan ang gipasabot bautismo na kuno. Now, what tay mabasa sa Biblia litra por litra nga si Kristo giingnan niya sa Pablo nga kanang inyong tuli kay karaan man na landong man na ilisin ninyo nagbunyag. Ako'y mabasa ana litra por litra pero gilitok ng Pablo. Di ba? Gilitok ng Pablo. So, ang New Covenant di ay gialaw ang simbahan, no? Ang authority, no? Ang gipangsugo ni Kristo, gialaw sila nga mag-usob-usob. Di ba? Pwede po nila ipirmanente kung doon na po sila rason para sa atong dili pagkaogdugo, Old Covenant man na. Sa Council of Jerusalem, ila paghihapon ng gidili in respect sa Jewish custom.
Kay wala nila giraspa tanan og wala ang mga Jewish practice. Di ba? Pero timan-an lang yun na to. Buhat 13:39 nga sa New Covenant dili ta matarungon sa balaod ni Moses. Di ba? O sa daang kasabutan. Matarungon kuno ta sa bag-ong kasabutan ni Kristo. Unsa may bag-ong kasabutan ni Kristo? Dili ba allowed ang iyang simbahan sa pag-usob-usob sa gikinahanglang usbon? Allowed, oy. Mateo 18:18. Sa giingon ni Kristo, no? Iyan ning kubinata sa iyang bag-ong katawhan, ang bag-ong Israel. Ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot, itugot. O, kubinata ni Kristo sa iyang bag-ong katawhan, bag-ong Israel. Mao na kung ang simbahan mag-usob-usob, dili na isipon nga violation. Ang unang nipakita yung example nga pwede mag-usab-usab sa bag-ong kasabutan sa mga butang dili siya moral aspect kanang ceremonial iyang dating si Kristo mismo. Si Kristo mismo. Ug sa mga juridical law nila diha, pras atong dili kanang patyon yung kadiretso dayon og makalapras ka sa adlong igpapahulay og kanang mananapaw, pero pag abot ni Kristo iyan ang giluagan. Iyang gisupakan, di ba? Dili na patyon diretso ang mga makalapas balaod, no? Moingon pa gali gipasabot niya dia, gipasumbingan niya sa Mateo 13:24 hangtod sa 30 nga unya na sa adlaw sa paghukom. Kay lainon na nako ng mga malapason og matarong. Kung maingon siya, karon dayon, pwede. Pero kung maingon siya, ayaw lang. Pwede na. Binding and losing authority na ni Kristo. Diyos good siya. Pwede siya mag-usob-usob. Di ba? So, dili isipo na to nga violation ng pag-usob. Nga, karon kanang adlaw good nga igpapahulay, ako sa akong pag-ukab pod sa moral philosophy sa simbahan, kung ang pagkasayop sa mga Seventh-day Adventist wala nila gituyo, nasayop lang gid sila og sabot, no? Dili sila guilty. No, dili sila guilty. Honest mistake, no. Now ako, to be sure lang dili ko masayop, dili ko ma-charge og error in judgment. Now for the benefit of the doubt, ako moingon lang ko nga kuan lang, nasipyat lang ang mga Seventh-day Adventist. O si Ellen White nasayop lang yun siya sa iyang pagsabot nga violation kuno, pagsupa kuno gikan sa kanabang pagbalihin gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Sa Biblia di tang kabasa na nga ang pagbalihin sa day of worship gikan sa 7th day of the week ngadto sa unang adlaw semana, di ta kabasa na nga nag-ingon sa Kristo ana. Gani, it is implicitly stated nga pwede na mahimo sa simbahan. Kay sa iyang covenant, sa iyang bag-ong katawhang Israel, gitagaan man niyag authority sa pagdili og pagtugot. Ang inyong idili sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Now, maingon sila nga, may mabasa sa Biblia, bag-ong tugon yun, explicitly stated nga gibalhin gikan sa 7th day of the week ngadto sa unang adlaw semana, tinuod man na. Daghang mga reference ang Katoliko na nga kaya ang Katoliko magtugan mas tinuod. Duha man gud na kaklase, implicit o explicit. Now, ang Katoliko man gid pud siya nabasa sa Biblia nga explicit jud, litra por litra nga nag-ingon ang Dios, ibalhin na ninyo gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Di gyud ang kabasa na, nagtugan lang ang Katoliko. Pero naay implicit statement, naay gipasabot nga mahimong ibalhin. Kanang authority sa simbahan, ang inyong idili diri syuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot, itugot. No, bitaw sa Council of Laodicea, gisgutan na. Asa magahom ang simbahan na, no? Sa Council of Laodicea, di ko na lang basahon kay kabsan niya kus oras, di ko maka-istorya pa sa ubang mga point diri, no? Magahom ang simbahan, gikan ni Kristo. Katong giingnan ang simbahan, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Now, panahon sa mga apostol, now, litra por litras di Biblia di tang kabasa.
Nagibali na nila. Although na ay mga gipang pasabot nga nahimong espesyal ang Domingo para sa atong nag-communion sila sa adlawng Domingo sa buhat 20 bersikulo 7. Di ba? Unsa man ang communion, buhat sa pagsimba man na. Unya si Juan po diyang gisgutan nga nagsimba kuno siya sa adlaw sa Ginoo, pinadayag uno Diyos no sa Living Bible. Kay sa ubang hubad giingon raman na diha ako sa espiritu sa adlaw sa Domingo. Unya kanang exegesis gud anang na diha ako sa espiritu gasimba siya. Unya sa Living Bible giklaro man na, nga nagsimba ako sa adlaw sa Ginoo. Unya kanang adlaw sa Ginoo diha, now take note nga sa akong research sa atong pagtuon kanang adlaw sa Ginoo adunay tulo ka gitumbok ana. Una katong Jewish Sabbath, Old Covenant, no? Saturday, adlaw sa Ginoo to. Pero sa bag-ong kasabutan, ang adlaw sa Ginoo adlaw sa pagkabanhaw. Lord's Day. Dayon lain po tong adlaw sa Ginoo nga inigbalik na niya adlaw sa Ginoo gihapon. Nya sa exegesis anang pinadayag uno Diyos Domingo na. You know why? Now, sa pagtuon god kung Sabado gali 7th day of the week si Juan magsulat kasagaran mao gyud ang iyang style. Sabat yun na iyang ibutang kay mao naman inandan gud adlong igpapahulay sa mga Hudiyo. Basta Sabado Sabat diretso. Dili niya hubaron og Lord's Day. Although Lord's Day po nang kuan, 7th day of the week. Jewish Sabbath. Pero gilahi niya ang terminology sa pinadayag uno Diyos, adlaw sa Ginoo instead Sabbath. Kay lahi na iyang gipasabot ana. Unya sigurado gyud ko nga lahi. Ngano man kay ang iyang disipulo nga si Obispo Ignacio masabot na to sa iyang sulat nga Domingo na. Ana mo wala mo kahibalo ana, no? Wa mo kahibalo ana. Now sa tanahon sa nakog asa to kung referensya katong giingon ni Obispo Ignacio na diara, no? Obispo Ignacio sa katong sulat niya sa mga taga-Magnesians, no? Liwat yunig apostol ning disipulo kay kung mga apostol magsulat-sulat sila po magsulat-sulat, no? Unsay giingon ni Obispo Ignacio ngadto sa mga taga-Magnesians, no? AD 110. Those who were brought up in the ancient order of things, and that is the Jews, have come to the possession of new hope, no longer observing the Sabbath, but pasabot Saturday, but living in the observance of the Lord's Day, on which also our life has sprung up again by Him and by His death. Tanawa, klaro nga, dili 7th day of the week ang gitumbok nga Lord's Day ni Ignacio, disipulo ni San Juan. Domingo, wala ay niyang gitumong ani. Napay laing mga justification ani, pero wa na ko'y panahon nga ako pa ning pamasahon, no? Now, sa sunod na lang kung makahigayon ta og detalye ani. Now, tinuod nga wala explicit statement sa Biblia ang gibalhin, pero sa tradisyon klaro kay na. Now, di man ibiya mo ni ang siguro ko nganong nasipyat, honest mistake lang siguro ang nabuhat sa Seventh-day Adventist. Agi man gud nila anang nituo man gud sila anang doktrina ni Martin Luther nga sola scriptura. Nga Bible alone, dili apil ang tradisyon. Nga si Pablo gaingon ng daan nga dili tanan na sulat iyan ang gipasabot sa ikaduhang Tesalonica 2:15. Unsay iyang giingon? Barog kamo nga malig-on sa mga gitudlo namo kaninyo pinagigwali nga binaba og sa sulat. Nganong nag-ingon man siya na o sa sulat? Pinagigwali nga binaba o sa sulat. Anong iya man giingon ana? Nigamit man siya or. Kay dili man gud tanan na sulat. Si Juan gaingon pud ana sa Juan 21:25 nga dili tanan na sulat. So alang-alang dili nimo tuhuan ilang wali. So sumao na nga ang uban wan na masulat. So naas tradisyon nimo makita. So kay disipulo man si Obispo Ignacio ni San Juan, so maka-speculate ta nga probably giingnan siyang Juan ana. Di lang mabasa explicitly sa Biblia. Pero sa Colosas 2:14-17, landong manggutong Jewish Sabbath. Mo nang kinahanglang ilisadan, mo nang diskubriho na to na mo bitaw nga kung taas lang yun ang debate nga atubangon na to anang mga Seventh-day Adventist, taas lang ang oras, moabot yun ko sa cross-examination sa Christianity during 2nd century, 3rd century, 4th century. Kaya kung magsalig lang ka sa Biblia, di man mo makita kaysa pagsugod sa simbahan, ila pa man ng girespeto.
Dili man gud automatic si Jesus Christ ang mga apostol mo apil pod ana kay daghan man gud ng tao. Saan nila pagkabig sa mga Hudiyo kung di sila mosulod anang adlaw? Mosulod gyud sila para makabig pero wala sila maingon nga ipadayon na, no? Bastilan ba igsuon wa na ko igong panahon ako pa ning ipadayon, no? So at ang ninyo sa musunod ang sumpay ani, no? Okay, wa naman day igong panahon yun. Hangtod sa sunod higayon na lang, kini ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Beridas, sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. DXVR Tatak RMN